Kita ni ba, dari nindot mag-standby kay dari daghan masakitong dari. Ako di nun sila magmahay sa ko akong sako sila magpatambal maayo kining batalan ako nga mga kwintas. Ini, osus, maayo kani sila agi sa paghumhum. Ay na ni, karpa abot ta karon. Ay na dito mo abot ron. Maglain na kong lawas ba? Magpatagna na ko bi. Patagna! Nay patagna dere, patagna. Patagna, di ba? Patagna sa siguro ko bi kini babuyagan man ko ba? Pwede magpatagna. Patagna. Oh, Inday. Unsa man day na kana Inday? Kung patagna Inday, basta mutuo lang ka kanako Inday. Matagnaan jud ta ka Inday. Kabalo jud ko Inday. Asa man day kana atong panahon na Inday. Inday. Gunit ko sa imong kamot Inday. Ni ato ba ka sa sapa Inday? Oh. Nabuyagan ka. Nagustuhan ka sa kapringan ni Puyo sa puno na pizza. Tubigan. Sa sapa. Indong. Atong lana indong. Naadara. Indong. Is akong lana indong. Akini Inday kumutuo ka ani akong lana Inday. Makapaan kini Inday. Pinaagi sa akong lana Inday mawa ang buyang. Ug mo palayo ang kapri na gusto sa imo nga nagpuyo dapat sa puno sa sapa Inday. Binaagi sa akong haplas na mo Inday. Ikaw mamaayo Inday. Salig lang Inday. Mawa ang buyag. Di na mo paduol kanimo ang kapri nga nagpuyo dito sa may puno sa dapin sa sapa. Ikaw na mamaayo. Mamaayo ka Inday. Asa man lang. Wa ko pang tubig, wa ko pang bugas Inday. Bayad na ka Inday. Maragan. Kini pang tubig ko kini Inday. Pang bugas ko ko. Indong. Ibutang na da Indong. May paabot pa ta. Kasi na kay mailahan dito Inday. O patag na ako dari Inday. Tapos pinutol. Dali lang. Iyo, dapat sa puno sa sapa Inday. No.